Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, inigtag na sa kabuntagon ng Dios. Kami nagmalipayon nga nagatay kanimo tungod kay ikaw naghatag kanamo o mga bag-ong kusog kinabuhi imo kami gitagaan panahon nga nakahimo sa pagbangon dining sa iyos kabuntagon. O kami mapasalamaton kanimo Dios nga imo kami gitagaan sa buhigayon nga among ikauban ang imong mga kanagan nga niya dinhi sulod ni maong silda o nag-ampo ang pinaagi sa imong mga pulong karon nga among mapamalandungan makapahinumplog kinis matag usa ka namo ug mabalo na mo kini ngadto sa among kastag sa mga panimalay ug mahimo na mo kini kinabuhian samtang kami magpahabol nga ikaw mo balik. Ang amo usab nga mahal sa kinabuhi, amo usab silang matagaan og iya na ang pagkinabuhi Kristohanon, ang pagkinabuhi nga Dios nun amo ma-practice diha sa tagsatag sa mga puloy-anan aron makita nimo kami nga dunay kabaguhan sa among tagsatag sa kinabuhi. Panalangini ang matag usa kanamo dili taknaa kay kining tanan amo gipangayo laom man amo madawat pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, pwede na ta makapanglingkod.